Ako kog saging kay abi man ako na koy matuba kay gidahom-dahom nako. Oh, Gikawat man tulo ka bulig, pinutos. May nalang unta na tong saging niya nga tulo ka bulig nga akong harvest para sa ito sa bukid para makapet ng bugas. Tom. Pwede mo sana? Ah, mandapit diri padulong Hingoog. Padto ka sa Malunsagay. Malunsagay? Layo pa kayo? Layo pa gyud. Mga pila pa kilometro? Paminaw nimo. Pag ko sunati diha kay pero nakabalo ko asa asa na dapit ko kasunati ana. Unsa man imong gibitbit? Durian. Durian? Hmm. Ah, magkagikan. Gusto akong uma. Mao ra na imong gibitbit. Nagunsa ra man ka didto? Tan-aw kog saging kay abi man ako na koy matuba kay gidahom-dahom nako. Oh, Gikawat man tulo ka bulig, pinutos. Gikawat ang iyong saging didto sa bukid? Mm. Sus, Ginoo. Ibutang sa na imong kuan. Gikawat ang imuhang saging didto sa bukid. Tulo ka bulig. Nya karon mao na lang na imuhang naharvest. Durian, nya isa ra man pud lay kabuk durian na gikawat pod. Wala wala na may bunga. Wala na bunga. Ah, pa man ka karon muli na lang ka sa inyo ha. Tuglabong, balan. Magunsa man ka? Udto ko nang trabaho dito. Unsa may trabaho nimo didto? Uma. Uma lang gihapon. Wa na day ka ni eskwela. Nganong wa na man ka ni eskwela? Huwag eskwela kay kuan man makaya kay kapuyan na. Wa na ikagasto, ang mama. Mm. Lisod ang panginabuhi, no? Unsa may trabaho sa imong mama? Gyapon bantay sa akong kuan, mga manghod. Ikaw, aman day imong papa di ay. Naraman dira. Wala na trabaho imong papa. Mosod pa nagtrabaho dito sa kuan, ako maguwang sa Davao. Davao. Sa ato pa ikaw na lang po'y nanginabuhi para sa imong pamilya karon. Kay imong papa wa po'y trabaho. Suluday pa. Musuluday pa imong papa. Nya kan lang ka ni eskwela para lang sa imong pamilya, sa imong igsoon. Sus, Ginoo. Haman dapit niyong balay, layo pa kayo? Layo. Imo ra ning baktas. Oh. Ibaktas na nimo. Sus, haman dapit niyo ang balay didto pa, layo pa. Layo pa gid. Nya karon. Mao ra ni imong kuha na lang durian biskay mangharvest kag saging para makabaligya in taon ka. Para makapalit kag bugas. May nalang unta na tong saging niya nga tulo ka bulig nga akong harvest para sa ito sa bukid para makapet ng bugas. Para makapalit mo bugas. Nagikawat pa gyud. Sus, Ginoo. Nya karon wala lang kay bitbit anang imong bukag. Nya karon long pila mo mo kabuk magsuon? 12 niya namatay ang lima. May mga sakit. Namatay ang lima. Dugay na pod. Dugay na. Ikapila man ka? Ika gikan sa among kuan. Mag, pinakamagwangan. Ikaupat. Ikaupat ka? Gikan sa inyong kinamugwangan? Mm. Nya karon ikaw na lang nagsuporta sa imong pamilya. Mag manginabuhi ka dito sa bukid para makapalit lang kag bugas. Antos lang ko sa kalsudya, sa man gipanganak ko ni pobre. Una-ana lang jud na long. Ang imong pagpaningkamot long moabot ra gyapon ang panahon nga basing grasyahan ka sa Ginoo. Ang Ginoo naglantaw na sa tong sitwasyon karon. Ang importante diha ah, magampo lang jud ta kanunay kay dili man sa tanan panahon nga sige tag sakas bukid, malay mo sa imong pagsaka sa bukid makutkot kag bulawan diha, di ba milyonaryo ka, di ba? Mm. Ang kalibutan nagdagan ra. Ang importante nga magampo lang ka kay mao ra gyud na atong sandigan. Nya karon long na ako'y ihatag sa imuha nga bugas. Wa mang Oh. Ginoo, para makapalit katong imong kuan, katong ang imuhang gikawat nga saging, kana na lang oh para sure ball nga makapalit na kay bugas dala sa inyong balay. Salamat kay iya nga dako na nig ikatabang sa amoa. Ana lang jud ha. Nya karon wa mo'y sudan dito. Wala lagi. Wala mo'y sudan gyapon. Sus. O tagaan ta kang pagpalit og sudan ha. Ang palit nimong sudan. Wa gyud ko nagdahom niya nga inyo kong nalabyan. Salamat gyud kay sa Ginoo. Kana ah, magampo lang ka permiti sa Ginoo ha. Gikawat pa jud inyong inyong imong saging. Kalayo sa imong gibaktasan didto pas bukid. Didto nga bukid. Nya karon mag-amping ka perminti ha. Mm. Unsa gani ngalan nimo? Jeriman, Jeriman apelyido, Dalumdum. Dalumdom. Sige. Maura to ha, mag-amping ka perminti ha. Sige, God bless sa imo long. Ay kawala pag-ampo sa Ginoo ha. Ampo lang ka perminti ha. Sagdiin na lang to nangawat sa imuhang saging. Ah, kuan lang to, Ginoo na lay bahala ato. Salamat kaya. Oh. Sagdiin lang tong nangawat sa imong saging ha. Ah, Importante nga magampo lang kas Ginoo, bahala gikawat ang imong tanom. Ah, Ginoo na lay bahala sa iya ha. Salamat kaniya. O sige.